nakabantay bata sa atong panahon karon? Grabe na gyud ang mga balita atong nakita og nadungog ang mga panghitabo dili lang diri sa Pilipinas kundi ngadto usab sa laing nasod. Di pa lang dugay atong nakita og nadungog ang naitabo sa Myanmar ug sa Thailand. Katong grabe kayo nga linog nga daghan kayong natumpag nga mga building ug daghang mga tawo nga nangamatay. Dili pa man tudugay itong nahitabo nga mga eroplano nga nangakras. Ug karong panahon na nakita po nato ang daghan kay nag-viral nga mga sinuntukay. Kani ato nakita og nadungog nga panghitabo karong panahon na. Timailhan ni siya sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ato gyung pamalandungan ang panghitabo karon sa atong palibot, mao na gini ang giingon sa Matthew 24 verse 12 nga tungod sa pagdagsang sa dautan mabugnaw ang gugma sa daghang mga tawo. Now tan-awa ang mga kasimbahanan karon, di ba nangakuaw ang mga kasimbahanan karon? Damor midagsang ang dautan, damor po daghan pong na-backslide sa pagpangalagad, damor po daghang wala na nagsimba, di ba? So mao ni ang timailhan nga hapit na gyud ang pagbalik sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kung ikaw karon usa ka Kristiyanon, kining mao nga video usa kini kapag pukaw kanato nga hapit na gyud mo balik ang atong Ginoo.